Adlaw igsuon, katapusan nga Domingo karon sa bulan sa Hunyo. Diin ang sentro sa atong pagpamalandong mao presensya sa balaang espiritu diha sa mga magtotoo.
na ako sa ako ang bag-o nga simbahan nga pag-aalagaran. Ang ato ang conference minister nga si Reverend Rudel H. Rivera sa akong pagkahibalo muuna pag adto sa City Church aron ipahaluna usab dito ang mga bag-ong pastor karong alas 7 sa buntag and then mo anhin na pod sa simbahan sa Agdao aron sa pagpahaluna kanako ingon nga bag-ong pastor or bag-o nako nga church assignment. Kami nga mga pastor dili makahimo sa among tawag sa pag-alagad sa iglesia kung wala ang pag-ila sa presensya sa balaang espiritu. Maingon man isip Kristohanon, dili nato mahimo ang pag-alagad nga makapahimuot kaniya kung dili usab nato ilhon ang presensya sa balaang espiritu. Dili nato mahimo ang pag-alagad kaniya kung wala ang presensya sa balaang espiritu. Walay makapahimuot sa Dios gawas kun anaa kaniya ang espiritu sa Dios. Buti pasabot niini, dawaton una nato ang Dios, ilhon una nato pinaagi kang Hesukristo nga siya ang atong manluluwas ug ni ana nga unang lakang dawaton ta ang paggahom sa balaang espiritu diha sa kinabuhi sa Kristohanon gikinahanglan. Labi na nining atong panahon karon, grabe ang mga challenges sudod sa panimalay, sa trabahoan, bisan ang iglesia dili exempted sa mga tulunghaan sa atong mga estudyante. We really need to be empowered by the Holy Spirit so that we can go on, we can continue with our faith. Ang paggahom sa balaang espiritu sa kinabuhi sa mga magtutuo, maghatag og lahutay niining kinabuhi. Ang paggahom sa balaang espiritu sa kinabuhi sa mga Kristohanon, naghatag og kusog, naghatag og kadasig. Ang paggahom sa balaang espiritu, naghatag usab og kahigayunan ng usa ka magtutuo mo offer sa iyahang talent, sa iyahang resources alang sa buluhaton. Mailhan nimo ang magtutuo nga gigamhan sa balaang espiritu, madayag kini sa pamaagi sa iyahang pagkinabuhi. Ug dili nato buot na ang atong pag-alagad dili maklaro. Gani we are reminded nga kita mga kahayag, mga suga, nga kita naghatag og lasa. Daw sama kita sa asin. Ang paggahom sa balaang espiritu dinhi kanato mo'y magpadayag niini nga kahayag diha sa atong pagkinabuhi ug maoy maghatag niini nga lasa ngadto sa mga tawo diha sa atong palibot. Sa gikaingon ko na dili nato kaya sa ato ang kusog, dili kaya sa atong kahanas, atong kahibalo, nga mahimo nga galamiton sa buluhaton ug mahimong panalangin ngadto sa uban kung wala kita gigamhan sa balaang espiritu. Hinungdan nga we really need the empowerment of the Holy Spirit ingon nga mga magtutuo. Dili enough nga ilhon nato ang presensya sa balaang espiritu kung dili ato usab siya nga tugutan nga magagahom nganha sa ato ang mga kinabuhi. Ikatulo og katapusan, we need to rely on the Holy Spirit. Sama sa usa ka gamayng bata nga magsalig sa iyahang ginikanan o kinsa nang hamtong nga nagadala kaniya, ingon usab ni anak kita nga mga magtutuo. Magsalig kita sa balaang espiritu. Dili nato ilhon nga kaya nato ang mga butang. Kinahanglan ingon nga magtutuo
nga manaa kanato ang kinaiya sa pagsalig. Gani sa ato mga pag-ampo, moingon kita, dili nako mahimo o dili namo kayang buhaton kung wala ikaw. Mahimong kakawangan ang tanan kung wala ikaw. Ingon ni ana ang atong kinaiyahon, ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Ang balaang espiritu naa kaniya ang kaalam, naa kaniya ang kusog, anaa kaniya ang kahanas. Hinungdan nga kung unsa may giila nimo nga naa sa imuha karon, limited lang kana. Pero kung ang atong pagsalig sa mga butang nga atong gikinahanglan nga naa sa balaang espiritu, atong ilhon nan malahutayon ang tanan nato nga pagabuhaton diha sa ato ang pag-serve sa atong isig kaingon, kung unsa man ang gigampanan nato nga mga kaakuhan, amahan ka man, inahan, igsuon, o unsa man ka diha sa imong trabahoan nga posisyon imong gigunitan ug diha sa iglesia. Mahimong mabuhat nato kini kung ilhon nato ang pag-uban kanato sa balaang espiritu. Mo-rely kita diha kaniya. Dili nato kayang buhaton ang mga butang kung dili kita magasalig sa presensya sa balaang espiritu dinhi kanato. Mga igsuon, if we are not filled with the Holy Spirit, if we do not acknowledge the empowerment of the Holy Spirit in our lives, and if we do not rely on the Holy Spirit, di kita magasalig kaniya, ang tanan natong mga pamaagi sa pagkinabuhi, labi na diha sa atong pag-alagad, mahimo nga kakawangan. Because our aim as Christians is to please God. Sa tawhanon lang pwede nato mabuhat, pero limited ka na. Gani, ang kasagarang mahimong resulta, anak, kapuyon ta, ug dunay mga pagreklamo, dunay mga pag-ihap sa atong mga nahimo. Apan, kung kita nagapamuhat nga puno sa balaang espiritu, gigamhan sa balaang espiritu ug nagasalig sa balaang espiritu, nan makita kanato ang paglahutay. Hinay man apan kanunay. We aim to please God. Ang atong tumong dili aron nga dayigon kita, kung dili aron nga ang Dios pagadaygon dinhi kanato. Mga igsuon, sama sa pagkaon, i-desire nato nga sa matag adlaw mapuno kita sa balaang espiritu. Nindot matapos ang adlaw nga naa ang contentment, naa ang kalipay, naa ang pagpasalamat. Nindot nga atong nasinati ug naila ang paggahom sa balaang espiritu sa atoang Kristohanong lakaw, ug nindot kung kita sa kanunay magasalig sa balaang espiritu. Kini ang pulo.
Salamat o Dios nga pinaagi sa lihok sa balaang Espiritu Santo. Masayod kami sa among gituohan. Mao'y among dalangpanan magbalantay sa among mga kinabuhi. Nagalukat kanamo gikan sa among mga kasalaanan. Salamat o Dios tungod sa grasya, sa gugma ug kaluoy nga imong gipasinati sa matag usa kanamo ug naangkon namo ang kaluwasan gikan kanimo. Salamat o Dios nga ikaw pasiguli kanamo diha kanimo pinaagi sa lihok sa balaang Espiritu Santo aron ang among mga kinabuhi mahimong instrumento sa imong grasya, gugma ug kaluoy ngadto sa katawhan ug didto sa dapit diin mo kami gipahimutang. Usa panalangini kaming tanan bisan pa sa among pagtapos nini nga among pagsimba karon. Hinaut o Dios ang imong padayon na pagtipig kanamo among masinati diha sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ingon nga imong mga alagad, ingon nga imong mga ministro sa nagkalain-lain nga hutong dinha sa katilingban. Usa o Dios, naghangyo kami ang imong kaluoy, grasya ug panalangin, imong kanunay ipabati sa matag usa kanamo. Ug karon ang gugma sa Dios nga Amahan, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, pag-uban, paglig-on, pagtipig sa balang Espiritu Santo, mag-uban kanato gikan karon ug sa walay katapusan. Amen ug amen.